Gulay rata ng isda ang tagapon. Masa may mo mang sedanan ma? Gisa katong Sedanan nimo. Masa sedanan nimo? Ha? Kaon kagutan? Ha? Mamalit ratagutan? Isa rin may inarbay buwan dito. Na. Ha? Kira si mama dahil sa pajan dahil dyan ganahan. Mama ka dyan dyan paborito sa pajan. Kami makuhan rami gulay. Kaniro isa lang. Ha? Usara? Kani. Isa lang. Bukan ang kuhan pa taong kaya tagpritoon kaya na alamang dito. Nami sawsawag alamang ba? Oh. Gamay ra pa mga 5 ka buok. Laos mi dari sa kuanis daan kasi mama palitan na mong hipon kay hipon ko na ijang ganaan do kitataod naman po na jawa nakakagipon tatawad naman po na jawa nakakaano ka ng kuan hipon looy mampud kay hipon ko na ijang kuan ganahan ang mga dyan na ijang kuan paborito tanaw na madari o naaba Malit ng isda para sa iring din. malitay pag may isda para sa iring ako pa o Ilang kilo? 1 kilo Kita magiring isda ko. Yung tao ng kuwan. mama nilang paborito Sakto nga, 200 lang. 200 na lang ha. Ang yan, 60 lang ako. 200 lang. Dagan na tayo sakto rin. Salah. sa tupod maurot nila ang kuan sa kasimana pa na nila maurot nun Pilang tao. labasa para pala may raban ni kilawon Ano yung pagkilaw? Ano pagkilaw mo gula? lami kilawon eh kari mo harapang kakaging Ayan, tagpo ka ng dagmay mo lang yan. Tagpo, buwan mong gula. Buwan ng dagmay. Dagmay. na ba kay sa pajan dadto hindi naman tagnay sa pajan naman da sa ilin kanas mama mura din sa nga payunuyunan ang sa iya nga kuwan siganon sige tuwan na po na sa kuwan ba utan hindi na mag-utan isda karne kay gabi iwa mo na siya ganahin ng kaon kay giluod ko na siya masih ganahan na po siya mukha o kuwan ba hipon mama ni Ija kanang kuwan ingon magiluod na pero gusto na dahil mukha o hipon diyan man ang kuwan paborito ara manawa lagi na nas tricycle ara ka pa dong nawa magkalit lili ako no dito pa lili ako basa dana ra ka kaya ngadton adto na ho Nariyo nas mama. Ano siya magipalit? Wala na yung wing. Wala. Tala lang. Sabon? Oo. Tala lang dyan. Wala. Bali yun yung speed lang. Bali, ayaw lang. Bali alam to nga. Tala lang. Nawaman ka dito. Alam, di kan ko na malita. Hindi na mag-aara ka. Sige, kidnap na. Di kan ko na malita. Tablita. So, alam ko dito sa ina dito.
Wala pang po yung uban nila, wala ko. Kuwang sila gistak. Diba, palit na tingami, kiwa naman ka dito. Hara ka. Bibi ako. Padala. Punta na. Ito. Salamat. Sa inyo po na. Salamat. Buka. Kami na yung tapuhan tindahan. Ha? Bago na masag yung dog. Angan sa mga na? Daw ni? Yamoy daw ni Sino siya? Ay, kung na rin. Sila lang niya. Kuwang naman, di na mabuti sa kadusina. Siyam na lang. Siyam. Kana lang siyam? Napagipalit si mama dito. Para man siyang kuwan tindahan. Asa mo ka? Kaya napakumpara niya dyan ganyan gapon dito sa friends. Daghan may wa. Mo rin kuwang. Dan bebe. Padaplin dai, gali kang pang agi. Ambil nang imong bit-bit kinagkereg kan araba. Kulub-kulub dito. Ay ganyan na ko nagbago. Ay mo pa dito sa mga tindahan. Dai pang dura ka dati tulog ako dai. Ay kay kaluluoy ko mabay. Siya mo nagkuan dito. Kaya mo nang gilista kay kami rin na malit. Pangdihan lang dai. Tingnan mi gasara ka nganong nawa ka diha. Abi na magkasara ka pa doong. Ano ka lingkod? Sig mahagbong. Uli na ta kaya ang labonan dito gahuwat. Ano? Bawal? Nanamis bye. Narag pinalit naman kanana nila o nagamit na. Hoy, pilit-liot nung pud mo diyang duha. Nga tagsaman mo nung pilit-liot man mo diha. Ha? Hindi nang imuhang bit-bit. Tulo ang isda. Oh. Mingkoy. Ipasa na ako ng mga... Tuo naman yung dyan isda. Ay. Magkuhan sa mi guys. Magluto. Delikado ko yung kanang birin. Delikado ang pihin niyo. Asa man ang iring dog? Sa likod. Hala. Ya. Asa? Uy, ginoo kuming ko'y mahog. Taunas mamamiri. Kanaog diha be. Gitna ninyo na. Pag-init niyo. Naman darag isa kasi kuan guys, mamamiris dari sa mga bahay. Nganong din ha? Tungtong magkadari mikloy. Nga makasa ka. Munawan dyan karong lula ron. Mikloy. Di ba tayo sa niya isla? Ay nagtungtong dito ha. Ay nagtungtong kay magbong tos mamamiri. Hey guys, dan bisbay nakauli namin dyan. Nagluto sa miya sa ning limpiyuhan ning kuan isda. Diyan mag-charge sa pug ko kay lubat ng cellphone.
Sa nagtuban kay Nasming ko'y malisang na po na sisda ron. Charge ako guys. Hi guys, nakaluto na ko guys sa suda ni mama. Agkuan sa pajan. Hinja ginino nananagitak ang Hinja ang piniritong taong. Parisan daring kuan. Halamang. Sus kalami sa mga sudan karon. Samot na tadanig ka. Taba ching ching. Diyan na pagaji buwad. Oh. Buwad ang piniritong isda. Hinja ang utan. Nga sapsuy. Maraning gihap ko. Kibutangan ranin na kuan flavor. Na flavor ba tawag na pa? Flavor ba tawag na kanang nor cubes? Pampalasa. Para manimaho pong kuan ba? Baboy. Kanya guys, mamahaw na mi karon. Nasa pa dyan busy. Kasi siya may tagahugas. Ako may tagahin. Kasi siya tagahugas. Ako may tagaluto. Munang dalira. Dalira ka dyan. Mamahaw na mi karon. Kaya ng kutasa. Good morning guys. Busy guys, busy. Muna ning diyan mamaw sa mi guys kay manglaba ko'y naghuman Sa ulitin. Babalik ang batibot. hindi kay mamaw na ta sa ulitin mabalik ang batibot na ikaw si batibot